Tungod sa kabangis ni Bagyong Odette, dakong kadaot ang gibilin ini, sama sa pagkagusbat sa mga infrastruktura, palay ug uban pa. Tungod dinhi, mitumaw ang suliran kabahin sa kakuwang sa supply sa pagkaon nga labing mas gikinahanglan sa mga biktima sa bagyo. Aron matubag kini nga suliran, gipaspasan sa DSWD ang ilang relief operations. Karong buntaga, makisayod kita sa labing uwahing kalambuan kabahin ini. Dinhilang sa GMA Regional TV Live. Kapuso sa miaging adlaw nahatagan kita og kahigayunan nga makita ang relief operations sa warehouse sa Department of Social Welfare and Development. Nakauban nato si Assistant Secretary Rodolfo Incabo, mipasabot ka nato sa proseso sa sulod atong tan-awon kini atong eksklusibong interview. So kini atong mga nagtrabaho karon diri no, atong manpower diri sa BDRC. Una is kining atong mga volunteers gikan sa government, mga police o PNP o Philippine Armed Forces of the Philippines. Ang kini makita niya mga civilian diri, sila ang mo ang volunteers nga membro sa 4Ps. Okay, nya uban pud ani katong mga anak o mga pamilya nga nabiktima sa bagyo. Oh, okay. So mo ni nga mong mga kauban diri nga suki na pud namo atong tinga mo nga perminti kay mga 4Ps man sila beneficiaries. Nadungagan sila tay katong mga pamilya nga siyempre ato pong gawas sa ilang pulpaks man natay cash forward. So in 10 days tapos sila mabitbit cash para pud sa ilahang pamilya. Kini adi asa naman ta diri Kay mo ni gitawag na mo og mechanized production system. Mechanized. Mechanized. So diri magsugod ang volume sa bugas nga So, mechanized siya, of course. mechanized. So dito makita nimo mga sila ko nga bugas. Okay. Nga magdagan siya, mag-i-process, magpacking siya og 6 kilos. 6 kilos each. 6 kilos each. So bag, so dagan diri. So kining yang pag-sealed ani, tuyo na to ni kay normally mo na reklamo nga dahil mga weavers ito bukbok. Manok mawan. So mo na siya. Pagdagan dito, diri rice pa lang. Pag-abot dito sa unahan, nana siya kauban nga mga itawag na menu. Kauban niya ang tin cans na pulo ka buok, napoy coffee, napoy cereal sa mga bata. So karon, tungod kay test run ka naman ni siya. So nami kauban manual o mechanized. So, how many ang produce niya na day? Supposedly kung kini siya 15. Pero karon kay test run naman test run 15,000? karon kuan siya average og 8,000 a day. Kini na karton isa ka one family food pack box. One box intended for one family for 2 days family of 5 members. 2 Okay? days na konsumo. Ha? 2 days konsumo. 2 days ko for family of 5. Alright. So say pasabot ana. So na po'y additional nga augmentation as long as napagyud ang ato ang response stage. Okay. Napamata sa response karon, no? So muna na yang set up. Nagpurma na karon og karton kay ang bugas dungagan na pod og mga dugang pa na mga panudan. Alright. Tin cans. Okay. Okay. So ang tin cans ay tuna flakes, Okay. corn beef, so beef loaf, so wala tay pork. Alright. Kay ato pong ginrespeto ang atong mga kaigsunang mga Muslim. Alright. Oh. Kapasig Muslim ang kadawa. Oh. no? So mo na niya. Napo siya cereal o napoy coffee. How many 6 kilos of rice? How many 6 canned kilos o can go sa 10. goods? 10. Assorted na siya Alright. na tuna or beef Okay. na ang sulod no na corn beef, beef loaf, tuna flakes. Bay gyud nakapudang diri sa inyong VDRC. Daghang personnel karon tinabangay sa kuan, pero of course mag-need pa mo no og additional nga mga kung dunay mga willing mo volunteer. Yes, mga kaigsuunan, kining atong disaster response karon. This is a whole of the nation approach. Kanang kami nananawagan dili lang sa mga government agencies, dili lang sa local governments, dili lang sa barangay, but kato mga private companies, civil society, CSOs, o kato mga youth volunteers, mga universities nga naay by heart, by soul, and by mind nga willing mo volunteer. Kung gusto mo mag-repacking, willing kay mi mo dawas sa inyo ha. Dako pa kayo atong dagan atuan pa nga pag-address, pag-deliver sa itong mga kaigsuunan. Ang ato ang gikinahanglan ani ang pag-ampo sa Ginoo,
o ang human ang pagkuyog sa mga katawhan nga interesado mutabang nga mag-volunteer sa ato ang disaster response and relief operations. Last lang gid Asek, nam gid gid kuan gid news, relief supplies not for sale gid. Yes, definitely. Criminal case o nakay penalty kung kining mga butangan ni labi na og panahon sa disaster response imuhan ang ibaligya sa sari-sari store. Dili gid pwede. Mapriso gid mo ni ani no. Naani 12 years na imprisonment kung inyo ning ibaligya tungod kay kini para gani sa pagkatawhan nga nanginahanglan og hinabang as per directives ni presidente. Bisan o naglisod ta karon, bakanon gyud nato itong maglisunan labi na kato mga affected families. Asek, daghan nga salamat sa pag-uban ka na mo mga kapuso. Asek Rodolfo Incabo sa DSWD.